gugma o kwarta? Kwarta. Nga naman. Gusto mo sa ng gugma o kwarta? Kwarta. Nga naman. Gusto nang gugma, watay kaon. Si kwarta, shoot. Ay, kwarta ka naman. Nga naman. Okay, pero di ka mag-overthink. Okay. Kung maglaag ka, maka-enjoy na ka sa life. Dili ka magsingit ko, magsikara-kara, ikanan na. Based from Okay. experience. Gugma. Nga naman. Kanang gugma god, bisan pa og unsa inyong kuan kung pinabuhi basta nala na ang gugma. Sunod rin din ang kwarta pero ang primero yung magid. Gugma. Nga naman. Money is love. Ako kaya money is love. Like, nagalikat ano naman niya, like, with your loved ones, diba? So, like, why not both? Okay. Magamit ako pa. Be hard and with money, I with pockets full of money, like, it's so useful. Nga naman. Sa panahon magkaroon, kung tauno na kayo ang tinuod nga gugma ba pero ang kwarta makita naman doon na siya. Okay. Sir, gugma kwarta. Gugma. Nga naman. Katang gugma. Naara sa mga kaugalingon. Naatanan mo ang paniguha. Gugma sa imong pamilya. Tapos tanan sa mga anak. Okay. Sa mga patrabaho. Anas gugma. Anhan mo makita ang kwarta. Okay. Halimbawa, kung mahal mo imong trabaho, anha ka makakuha ang kwarta kung panginabuhi na sa imong trabaho. Gugma na sa imong trabaho. Okay. Ang gugma importante yan. Gugma. Nga naman. Kay ganang kwarta makita ra pero kanang gugma sus kinindot anak nga sa pagkasing-kasing adto sa tugisig ka tao. Nga naman. Ang kwarta makita na pero ang gugma lisod kita. Kwarta, uy, saan ba ng gugma o papasmutan? Why kwarta? Ang inyong tigsubaybay diri lang sa negatibo o positibo.